Good day guys, sa karong adlaw atong saksihon ang bagong underpass ngani sa Mambaling Cebu City. Mangutana po ta sa itong mga higala kung unsay lang opinyon o unsay lang ikasulti about niining atong proyekto sa syudad sa Cebu. Kung makatabang ba kini sa dagan sa tropiko or susama gapon sa una nga matapik yapon. Mo nang atangan nato karong adlaw. Ladies and gents, magi na gito sa kuan underpass. Go. Malagi, wapan ni makaro kay construct kay. Wala pa man ni uman. Natas tunnel, agi natatanil. Oh, tunnel ni. Oh, may kan. Oh, may atop. Mo gini gihots ko kadaganan. Maabli. Oh, nindot kayo. Mo nang kailangan ko ta mo agwanta og buwan tuig para maka-project ag ni kanindot. Makita mo ninyo, nindot mo ko kayo. Wow. Mura sa kanang konsa, isarpi ba? Tunnel sa isarpi. Gamay lang. Sugatan, dili na ito may sugatan. Duwis ni. Ada ko dito sa kawan, survey. Dako sa isarpi. By the way guys, di pa gani siya ablihan karong buwan na. Silbi temporary lang siya abli pag Mayo 12 o Mayo 13 para nga itong mga higala nga mo ni sa syudad mo ato sila mga probinsya para mabutar para di sila ma-traffic ganing dapita. Kani sir kanang mo tana ta sir dako pag makatabang kining underpass sa pagsugpo sa trapiko. Adili gyapon. Umod gani dawa diri mag-abot man lang dinhi. Anta dito tumoy. Balik at mo gingon nga kon ang widening good. Wait dili umadayon eh. Ara-ara ilang kasi lakpan na ba ni? Pero at least may na lang kinahuman na ba kay kung wa pa to mahuman ba apigad kayo. Mao lang gyapon daw daw karon. Dili lang ni padakari ka sana. Man ang ato ang solusyon kani widening good na. Oh, nago na ni. Na naman dili plano ani. Wala gid traffic kay ma Lakpan na. kani kuan man kalin. Baka man napikas. Sa kalin o duha kalin kung kuan na tulo. I-construct kini atong pag August 2017 ug mahuman kini karong umaabot June 2019. Silbi usa ka tuig ug napo ka buwan. Og officially na gini siya magian karong umaabot nga June. Mo nang atong atangan. Nagpag kita na matabang ang pasa kay mo traffic. Oh, So bali gamit ko na. gamit eh. Kauna kita matrapika na din padungat to hapon. Okay, tungod lagi sa kanang kuan punta lagi daw Sa one way man na to. Karon gina naman na siya. Wala Di traffic. na kay traffic. Ako gina siya matabang lagi na sa private. Kaso lang for that 1 year and 10 months naging Magdugay-dugay na. grabe daw, grabe ka kapuan. Nadugay sa Haso lang mga tao, pabalik padulong, labi ng estudyante, mga trabaho padulong dito. piso man gud. Para pag-abli na okay na. Kay na. may hindi Full mo. na. Oh, malagi ang Kasi kana mo kuan ni. oh, mamaging sulbad gani ang widening. Pani mo na kanang magamit ba ang underpass? Oh, okay. Malagi kay mabali na kita. Oh. Pero sa imong nakita nimo nay. Traffic ang Japan ba? Nakaahin ko. So bali ang underpass nagay nakatabang. Tabang Nakatabang gyud. Pero nimo at least nakatabang na gyud siya. Katabang siya, Sa katabang siya. kuwan, sa pito. Pero pagsugpo sa trapiko, dili na kayo na siya sulbad. Ang widening. Ang widening. O sa sana. Widening mo gani mo. Oh, Sabanan pa na. kuan ba jud? Masulbad ba jud? Ora mo Pero nimo gyapon. traffic gapon. Ora gyapon kay ang sa shopway sa kuan cruising ora mo gyapon. Sa mo dili no? Oh, na. Sa pasad sa ilaw. One way ra. May lag two way na. May na ko sa likay-likay na sa traffic nagmay kaysa Katong sirado pa. sinado pa. Birte yung trafika. So para nimo dai kanang kuan. Bali ang underpass nakatabang gyud gamay. Nakatabang gamay. Nakatabang gamay. What? No, effective siya kay since crossing mo na diha niya, underpass na kaya mga paduli to. So lagi Nadyo, no? Nadyo yung mga tabang. Pag usa mo lang Sa katong underdevelopment pa na lisod jud ako. traffic kayo. Kay ang doy kay mga taga dito kay since ang mga opportunity sa trabaho kay nadyo sa side. Kaya ang mga tao dito lisod kay commute diri kay guba man diha. Daghan mo mga Mura reroutings. karon na human ay kanang mahuman na at least Karon mo man na at least na lesson nila gyud ang kuan para Aw sa tanaw sa pagkakaroon. sa tanaw. Oh, kuan naman siya, okay naman di na kay siya traffic. Mas nindot siya kung ingani padayon ang dili kay traffic. Akong tanaw din noon. Hapsay ang kalsada.
Pero sa diri ra nga side, wa pa ko kabaw dito nga side. Sige, te. Dagan salamat ya. Okay. Thank you. Hoy, Bobo! Bobo ka rin! Underpass ba? Iha ba? Taan na dad? Bawal. Salamat ya. Bawal mo na. Salamat ya. Bawal mo na para. Dili sa momento, dili sa about sa kanya. Bukas ko. Katabang ba na ba? Style lang gud. Eh, wala ba ta? Denied. Ikaw ka lang. Salamat. Ay, kaya mag-ibigay ka. Kasamag-samag ko da. Kung kaya, kanang parani mo kaya, dako pag nakatabang ang underpass sa pagsugpo sa trapiko. Base lang sa imong observation karon. Nakita. Ako wala nakita. Wala ano kayo siya pixel kay inigawa ko sa unahan. Mag-abot naman gihapon. So, anong target kung way dining? Magiging kasagar gingon nga, widening daw ko no. Mas nindot daw ko no, if na pa underpass na pag-widening. Oo, ito sa pinakasolusyon na huluhay-hay gamay para makalusot na gina mong customer kay daghan kami mga customer. Dagan kay napiktuhan, dagan kay napiktuhan mga bukan sa apil ng shopwise kamo pag yun. Naminaw sa business ito mo yung tayo mga filming sila niya. Oh. Kaya ko simple gyud nga question yun kanang sa imo kasulti about sa kanang nananagot pag open sa underpass. Kasi kung open na gid siya, mao na siguro makatama. Maundang na gyud ang di na kay traffic. Ayaw, nagpasalamat niyo kay usa sad biya na among service diri na. Apektuhan lagi kay tungod sa syudad. Wala lang ni. So bali, okay kayo kay na-open naman so managan na gyud ang customer. Thank you kaya. Salamat kayo. Ngita pa ko biktima hon diri. Sa ako alang opinion, wala mo sa katabang ko, kasulpat sa trapiko. Pagkatabang mas ni, muot man ang mga agyanan. So para sa ihang isa pwede ulraman, more na. So bali ang imong sa imong opinion lang kanang sa imong nakita karon murag dili kayo wa kay gamit na wala kay gamit. Wala sa kuhan kay. Hindi man siya good. Bobo ara. Kung nag-ibuhat sa example, taas ang kuhan. Medyo naloglaag na gyud ang traffic sa Mambaling. Ato to sa tunga-tunga, ato to sa tunga. Ato checkon kung sa inangat to. Silbi, medyo abog pa gyud siya kay pa mo gini siya mahuman og construct. Mura siya og kanang mini tunnel sa SRP. Mabubuo mo gyud siya, kay siya taas. Taas mo to sa SRP. Oo. Nagsugod ang abog. Abog ka tayo. Dito, kaabog na kayo. Yung balik yung may. Kaabog kayo. Kumoy abog kayo kay musot balik sa underpass. Ato tanawon na silang masay dagway sa night version sa underpass. Ang mara kong gafag, tunos kaabog. Lagi na pa yung mga kanin, mga bus, mga bunbun, mga simento. Under construction. Iwan ka rin sila sa mga Mahok. Na abot na tas tumoy. So guys, out of 20 nga atong giduol, 15 kabok atong na interview ug base sa ilang opinion which is 59% ang niingon nga gamit daw kuno ang underpass ug 41% ang niingon nga medyo dili daw kuno kanang sulbad ang underpass sa traffic ug masindot daw kuno if na daw kuno kanang underpass plus i-widening pa daw kuno ara daw kuno makita ug ara ang masulbad ang traffic sa Cebu City. Mo kana ilang opinion ug wa ko'y labot. Daghang salamat.